Gayan ra mo mamuhan. Kalor lagi sa daghan. TV oh. Gayan ra mo. Daghan eh. Kana mo gayan ra mo. Sus pasayan lagi di daghan re. Ninyo. Lah, dako lagi. Kana oh, so bisa kanang kasaga oh. Di mo ni say kanang kuasa na. Iso pa ko. Katong ikuha ganiha ba nga ni nag-ibsot. Amo ya ibis sa. Kanang kuha na siya lawian sa lawian. Kuha na siya kanang bagto kanang unod. Bagto kanang unod man. Kana imo nang masano kamunggayan ba? Tuwaon ba na mo sa ko? Sakto ra, bitahan lang oh. Diba? Batin lang kayo eh. Sa nang hatag. di wala ko enjoy naman ta. Nindot tigag sudlan na nindot ikagamit. Oh, basta kay basta Sus, lang grabe hunasa. dako kay guna soy. Ata enjoy lang daw. Ah? Nangin mo to? Apa dire tag mga launa dia, launa. Iya, pati naman yung hunasa. Kanha sa mga to, kada tuhod. Ada. Oh, ada hunasa. Ha? Grabe yun. Gusto namin makita na to, eh? Ato tadi na bigla dito. Ayun ta dito ana. Oh, Tibio, grabe ka. Hunas mo na to. Sao na yan, manalit naman mi. Wala namin pukti naman yung hunas sa mga TV. Ah, grabe, alayo, oras tubig, oy. Dako na kay hunas Sangutan ako sa oras ambo alas 2. Aga, awa, o katimigil daw na kani oh. Ikaw. Kap sa bahay, ha? Kali niya, isus. Gigatay. Ako gimay ini kan mga kasagid na. Daw mo tagatupod. Barko lagi? Grind? Kapnida?
Ay, maligo at rin. Di dagan rin eh, di pakitab kasak. Yang ke TV orang nang tu yang TV. Maka apa ni? Eh, gagmay mga ini. Katong dagko ni. Iko no. Ito magbantay lang tayo di na to mayatakan. Kay kung kuan gyud ni kanang Sakit sikit siya. tugsok man is tong ni. Kanang tuyong TV. Tuyong marami mo nakita o may kasag. Sa man nabtan nami sa puting hunasa. Ito may mo paghunas puting hunasa o TV. May pag dito sa tuas bro kay mga bato ka na. Ano ba na? Yan na maklaro ka na. Oh. Masayan mo to. Sakto-sakto na kung sigidag on good. Mailan mong musiya. Ada na ka na. Oh. Di na nasipaw na mo. Pwede naman na ako naman. Pero gamay ra ko kayo ka ng murag. Gamay ra ka na pasiyan na. Ay wow. Kilaw nun ba? Kilaw nun lahi yung kanang dagko. Gamay mo kayo. Mali ako. Atrasaw kay basa. Atrasaw kay ganun. Pero kung mo ni matigom niya. Kamunggaya niya. Kung kasag lima kabukuan na daon na. Ano ka na ba? Kana. Kuan mo na siya nga murag bagong taom na. Bagong taon na siya, kilawon na pwede rin mo. Gamay mo kaya na, di pareha itong pwede rin mo kanon. Gamay ka na murag. No. Di pareha ng dagko ba, no? Kuha kita. Pero, may na lang. Matigong na siya. Kamunggaya na naman, nindot na kayo, di ba? Kailan nagpasayan? Okay lang na, tulor ang kuha. May na siya kay magsigaw ang mata. Naman ni hupo na darang oay na. Akong tik ano na. Oh. Nitago naman oh. Na. Pero bag-o ni mo makitaan. Bantay no pero ikadugayan hupo sila. Di nakakabantay kay mo. Lubas ha. Lubas sa murag maulog-log gani siya. Adis ka mo na nadulog. Ha? Pero gagmay lang guys tanaw sa ana. Lublob ba sa ay sagad pag di mo lublob. Lublob niya. Makuan man siya sa kanang ay gakpa sa makuan na siya. Dah. Ito si Pawon, para klaro na lagi ko. Kunya rin na video ka ng kastar kay ba? Nagkakamay na yun. Sakto rin mo na yung kasayan ba, pero kakuha kag lima ka kumkum. Ano? Imong butang kamunggay. Diba na? Ano? So, kuha rin. Problema niya, kaya na pati panakuha niya siya. Ito, panagap na niya. Akong, kung ano na, panagap na, uptik mo kani. Uptik kani, pero panagap na ito. Makuha siya, kuha. Uy, luglug. Iya nih, sukto itu lah. Tara. Wah.
Baktog. Ganyan na mo kumakuhan. Sekali lagi kita kog dagan. TV oh. Kamong ganyan ano mo. Dagan eh. Ano? Kana mo kamong ganyan ra ano mo. Sus pasayan lagi di dagan re. Ninyo. Lah dako lagi. Kana lang Isa sa siya. mga nang kasaga oh. Di mo ni say kanang kuasa na. Iso katong ikuha ganiha ba nga ni nagaibsot. Amo ibis sa. Kanang kuha na siya lawian sa lawian. Kuha na siya kanang bagto kanang unod. Bagto kanang unod man. Kana imo nang usa kamong gayan ba? Tuwaon ba na mo sa ko? Sakto ra, bitahal lang oh. Di ba? Batin lang kayo eh. Sa nang hatag. di wala ko enjoy naman ta. Nindot tigag sudlan na nindot ikagamit. Oh, basta kay basta Sus, lang grabe hunasa. dako kay guna soy. Ato enjoy lang daw.